lawas lang. Dili niya ako sa matuan. Tapos, pwede ka matanaw sa kulit. So, manang ka namin trabahante ani ang maniligay wala na dito. Sir, ang maniligay, patanong mo na sa tagban ko. Dili ko ana gid. Yapan ka sir, dire. Sir, palit niya manilhigay atong blower. Mana ya agi sir? Pagamit na sir. Gamit sa fertilizer sir. Ay, kursanada nga ikuan sa mga tanong para fertilizer, pwede ra.